Pagsikinsa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makagayon sa usa ka tawong maalamon nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Sa kusog nga unos, pag walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magkabilin, kini nga dili matarong sa mautani ini ang kalikon sa pagtuo sa kada tao. Hangayon ta kini nga grasya gikan ng taong naminaw sa mga pulong sa Ginoo, o wala ipamatuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa taong nagtukod og balay sa yutang buyan, sa kusog nga ulan pagabanla, sunod sa hangin pagatumba.